Okay, so the Spirit of the Lord is here to set us free. Amen. The Spirit of the Lord is there's liberty. Amen. Ang Espiritu sa Dios aniya karon igsoon aron nga imong tang gawaston, diin ang Espiritu sa Dios gyud kagawasan. Hallelujah. We're going to walk through this victory today. So maglakaw ta karon igsoon niini nga kada But you cooperate. an kinahanglan makigtinabangay ka Faith. diha sa pagtuo. You can't just sit there. Dili ka pwede nga igor ra ka mulingkod diha. You can if you want, Igsoon. I can't stop you. No, pwede man nga mulingkod ra ka diha, kung di ka ganahan sa kagawasan, sige lingkod lang, di ka na mapugnan. You have to understand that we are literally fighting for your life. Pero kinahanglan nga sabtan Fighting nimo for your igsoon. life. We're fighting for the life of your children. We're fighting for the life of your mothers, your fathers, and your families. We're fighting for their lives too. Hallelujah. No joke. Sabta igsoon. Ang atong pakigbisog para sa imo ang kaugalingong kinabuhi. Apil ang kinabuhi sa imo ang papa, sa imong mama, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong apo, sa imong iyaan, imong uyuan, tanan. So I'm asking you to cooperate with the Spirit of God. Mao na nga ginahangyo ta mo igsoon nga makigtinabangay ta sa Espiritu sa Dios. Are you ready, Igsoon? Andam na ba ka? Amen. Let's go. Tara, We win. madaog ta. I read the end of the book. Hallelujah. No? Hangtod sa katapusan nga pahinaan ni daog ta. Hallelujah. We can't lose. Dili ta pwede mapildi. We can't fail, Igsoon, No, dili ta because mapakyas. God cannot fail. Tungod kay ang Love Dios cannot fail. ang gugma mapakyas. Hallelujah. The only way we fail is if we give up and quit. Hallelujah. No, ang pamaagi lang igsoon nga mapildi, mapakyas ka kung muundang ka. Okay, so number one, focus on the finished work of the cross. Una, tutok sa nahumana nga gibuhat ni Kristo sa krus. Don't focus on you. Ayaw tutok sa imong kaugalingon. Don't focus on you. Ayaw tutok sa imong kaugalingon. Don't focus on me. Don't focus on others. Focus on Jesus. Ayaw tutok sa lain. Isa ra gyud imong tutukan, Jesus ra gyud. That's why you're perfect. That's why you're holy. That's why you're righteous. It's because of Jesus' finished work on the cross. Hallelujah. Nganong perpekto ka, nganong laan ka, nganong matarong ka tungod sa nahumana nga gibuhat ni Kristo sa krus. That's why you're also saved, Amen. delivered. Hallelujah. Ang rason nganong giayo na ka, gawasno na ka, ug giluwas ka. Because of the finished work of the cross. Tungod sa nahumana nga trabaho ni Kristo sa krus. Not because of how bad we were yesterday. No, dili tungod sa kung unsa ta kangilad gahapon. Proclaim the word of God. Hallelujah. Iproklama sa imong baba ang pulong sa Power Ginoo. in the word. No, ang gahom naa sa pulong. Jesus is the word. Si Jesus ang pulong. Release the word by faith. Buhii ang pulong sa pagtuo, pinaagi sa pagtuo. Plead the blood of Jesus over you and your family. No, ipangamuyo, ipahid, gamita ang dugo ni Jesus Right sa now. imo ang kaugalingon. Let's do it right now. Karon, buhaton na to karon igsoon. In the name of Jesus right now, Lord, we Yes, plead oh God, the blood Lord. of Jesus. Amen. Karon Ginoong Oh, Jesus. the blood of the Lamb. Amen. Amo ang ginapang The blood of God. It's the blood of Yes, Jesus oh God, Lord, we plead your precious blood, Ginoong Diyos, oh God. Salamat kay Ginoong Diyos, Lord, sa imong dugo, Ginoo. It makes us righteous Hallelujah, and holy. Jesus. We plead your precious blood, oh It's the God. blood of Jesus Amen. Yes, oh God. Thank you, Lord. The body of Christ Yes. that heals Amen. us. Amen, Lord. Hallelujah. Apply the blood to ourselves right now. Amen. Apply the blood Yes, to our Lord. mind Among right gina-aplikar. now. Yes, Lord. Sa among panghuna-huna. Blood to our body. Sa among lawas, Ginoong Diyos. Amen. Yes, oh God. Apply the blood of Jesus to ourselves and to our Yes, families Jesus. right now. Amen. The power. Yes, oh God. Yes, Lord. Blood. Yes, yes, yes. Amen. Amen. Yes, Lord. The blood of Thank you, Jesus. Jesus. Every demon of oppression Yes. right now. Amen. In Jesus' name. Yes, oh God. The blood of Jesus be against the spirit of infirmity. Yes. In the name of Jesus. Amen. In right Jesus' name. Amen. now. Jesus. Amen. Amen, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. That's washing us right now. Amen. Washing us right now. Amen. Washing over our minds and our hearts. Hallelujah. Ang dugo ni Jesus sigsoon. Mo'y nagahugas ka nato karon sa atong lawas, sa atong kasing-kasing, sa atong panghuna-huna. Nagahimo natong gawas nun. Don't just sit there. Open your baba. Igsoon, ayaw rag lingkod diha, ayaw rag lantaw ni Daddy. Gamitay imong baba, ablihi imong baba. Gamitay imong baba. Imantala ang pulong igsoon.
Hallelujah. Mao ni ang Your imong breakthrough is right in your baba. Hallelujah. Igsoon ang imong kagawasan, ang imong ginapangayo, imong kalampusan ara diha sa imong baba. Gamita imong baba. The blood of Jesus, let the Holy Spirit come and break every yoke and every bondage Yes. off of our minds. Amen. Hearts, and our Amen. wills, In the and name our of emotions Jesus, right oh now. God, in the mighty name of Jesus. Destroy every yoke and bondage in our Yes, lives, Lord. Amen. in our families. Yes, oh God. Amen. In the mighty name of Jesus. Lord, your precious blood, oh God, Lord, breaks all the yoke, oh God. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you for your blood. Salamat sa imong dugo, Ginoong Diyos, oh God. Amen. Oh, yes, yes. Amen. Amen. We worship you, Jesus. We thank you for your authority, oh God. Yes. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, right now, in Jesus' name. Go in Jesus' name. You don't belong here. You don't belong to us in Jesus' mighty name. We apply the blood of Jesus upon us in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus, akong giaplikar ang dugo nimo Ginoong Jesucristo. Lord, salamat kayo, Lord. Hallelujah. Salamat, Lord. Nga imo kong gilukat, Ginoong Diyos, oh God. Pinaagi sa imong dugo, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, salamat kayo, Ginoong Jesucristo, oh God. Lord, imo kami gihimong gawas nun, Ginoo. In the mighty name of Jesus, oh God, sa pangalan ni Jesus, Lord. Hallelujah, pinagi sa imong dugo, Ginoong Jesucristo. Nagmadaugon kami, Ginoo. Lord, kagawasan, gikan sa gahom sa kamatayon, Ginoo. Ang lala sa kamatayon, lala sa tunglo sa sala, Ginoong Diyos. Walay gahom ang kamatayon, Ginoo. Hallelujah, diha sa imong dugo, Ginoo. Nga among giaplikar sa among kaugalingon, Ginoo, in the mighty name of Jesus. Salamat kayo, Ginoong Diyos. I thank you, Lord. Hallelujah. Yes, amen. In Jesus' name. Stay the same way. Amen. Hallelujah. The blood of Jesus set me free. Yes, amen. Amen. In Jesus' name. Yes, amen. Amen. Thank you for your blood, Jesus. Discipline. Woo. Yes, amen. Praise you, Lord. Amen. Hallelujah. Invoke the name of Jesus. No, sangpita ang ngalan ni Jesus. The Word of God says, in the name of Jesus. No? Ang pulong sa We're Ginoo. invoking the name. No, ang pulong sa Ginoo nagtudlo nato nga gamiton ang ngalan ni Jesus tungod kay may gahom ang ngalan ni Jesus. There's power in the name May of gahom ang ngalan ni Jesus igsoon. That's why we pray in the name of No, mao nga nagaampo ta pinagi sa pangalan ni Jesus. Saying in the name of Jesus doesn't do anything when there's no faith in it. Igsoon, kung gamiton lang nato ang ngalan ni Jesus, moingon ta sa pangalan ni Jesus, pero pag walay pagtuo, wala gihapon ay gahom. We have to understand the authority in the name. We declare it. Kinahanglan nga sabto nato igsoon, nga sa diha nga gamiton kini nga ngalan may awtoridad ni, may gahom ni siya. Okay, so when somebody comes to you as one of the leaders here and they said, Dad said to tell you. No, kung for He example, comes to tell you. Dad said to tell you. Oh, There's authority in the name of Dad. And you understand. I don't need to come and tell you. Oh. You understand? nasabta nato igsoon nga example nato, nga kung si daddy na igisugo nga leader. For example ako, dahil moingon ko nga giingon ni daddy nga ipaingon sa imoa, nasabta nato nga dili si daddy kinahanglan nga muadto na sa imoa tungod kay gigamit lang nako ang ngalan ni daddy, nay awtoridad sa ngalan ni daddy. Nasabta nato nga siya mo'y nagsugo gyud. So when you use the name of Jesus, it's the same way. It's Hallelujah. the same authority. He don't need to come here. You're using that authority in that name and saying, hey, because you are carrying the Spirit of God in you. Hallelujah. Ing ana pod ang prinsipyo igsoon sa atong paggamit sa pangalan ni Jesus. Dili kinahanglan nga tanang panahon, di ba? Dili na nato kinahanglan nga munaog pa si Jesus diri, si Jesus pay moingon sa imoa. Apan ikaw mismo tungod kay naaman nimo ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa imoa, magamit nimo ang awtoridad ni anang ngalana. So when you tell the devil in the name of Jesus, he better listen. Hallelujah. Mao nga kung musulti gani ka, kung imong ingnon ang yawa, Satanas, paminaw demonyo, sa pangalan ni Jesus, maminaw gyud na siya. We're not rebuking the devil in our name. We're rebuking it in his name. Hallelujah. Get out now. Diba? Atong ginapalayas ang demonyo, dili pinagi sa ato ang ngalan, kay wala may gahom ning atong ngalan. Ang ngalan ni Jesus ang atong ginagamit. Cancer, go now. No, makasugo ta sa cancer, layas.
Tanang klase sa sakit ug balatian layas sa pangalan ni Jesus. All lies of the devil go now. Tanang mga bakak sa yawa sa pangalan ni Jesus layas. Amen. Amen. So what will happen in the meeting when the spirit of lethargy comes? The spirit of lethargy will fall on people and they'll begin to fall asleep in the meeting because the enemy is trying to keep them from getting set free. No, unsay bahitabo igsoon kung ang espiritu sa katapol o katulgon ug pagkahingatulgon igsoon, Wake her up. pukawan na si LL. No, kung namoy makita nga katulgon, kuana kanang uyuga. Uyuga igsoon kay ngano, espiritu na siya, gusto niya nga pugnan ka nga madawat nimo ang kagawasan. How many Ayaw times? kahadlok og uyog. How many times have you, be honest, how many times we start the meeting or we're in worship, all of a sudden you get so tired? Oh, pinsa man ninyo dire nga kanang inig magsugod na ang simba, no? Kay kanang katulgon dayon ka. That's an attack of the enemy. Uy, son, atake na sa yawa, dili na ikaw. You have to recognize that's not you, that's an attack. O kinahanglan nga ilhon nimo. Kinahanglan nga ilhon nimo nga dili ni ako espiritu ni sa lethargy, espiritu sa kakapoy, espiritu sa katapol, espiritu sa kabugat nga gaatake nako. Dili ko mosugot. Rebuke it. Rebuke it. Palayasa sa pangalan ni Jesus ayo. Rebuke you, you Oh. spirit of lethargy. Hallelujah! Ako kay gipalayas. Hallelujah in Jesus name. Espiritu sa katulugon. Amen. When we take authority over a demon and we cast it out, then we release the Spirit of God, or we release the arm. So we say, in the name of Jesus, spirit of lethargy, tiredness, you go now in the name of Jesus, and we loose the Spirit of the living God in us. Hallelujah. Diba? Humani mo palaya sa espiritu sa demonyo igsoon, imo nang pulihan nga imong buhian ang espiritu sa Dios, no? Ang kabaliktaran ana. Akong ginabuhian ang espiritu sa kalayo sa Dios. Hallelujah. You feel that? It's Nabati nimo? feel it. You can feel the Spirit of God moving in. Oh, mabati man nimo igsoon nga nagapanglihok ang espiritu sa Dios. Ayaw sugot. Woo! Ayaw If you sugot. don't feel anything, don't quit. Oh. Let's go. Hallelujah. Kung wala kay mabati, ayaw undang. Sige lang, padayon lang. There's more. Oh, hallelujah. Rely on the mercy of God. Saligi ang kaluoy sa Ginoo igsoon. Call on the mercy of the Lord. No, panawag sa kaluoy sa Ginoo. Sangpita ang kaluoy sa Dios. The word says that the mercies of God are renewed Every morning. every morning. Hallelujah. Are we in the morning? Amen. The mercy of God is already being released to us. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo igsoon nag-ingon nga ang kaluoy sa Ginoo kada adlaw bag-o, kada buntag bag-o. Buntag baron? Come boldly to the throne room of Hallelujah. grace to obtain mercy Woo! in your time of need. Di ba ang pulong nag-ingon po siya, duol ka mo sa trono sa grasya sa Dios sa panahon nga nagkinahanglan ka mo sa iya ang kaluoy. You see, it's on the invitation. You have to do the coming. Oh, nakita nimo igsoon Up and go. nga naay imbitasyon. Mga kinahanglan kung naay imbitasyon dili pwede nga maghigda ra ka, mahulat ra ka nga maslay ka padong dito. Muduol gyud ka. You don't just sit there. Oh, dili lang ka igo lang ka nga mulingkod Telling lang you, ka. if you just sit there, nothing will happen for you. Noon say buot pa sa butik soon, kung mulingkod ra bitaw ka nga wala kay buhaton nga nag-ana ra ka. You're going to have to Wala may exercise tabo. your faith. Oh, kinahanglan nimong lihokon imong pagtuo. Galaw-galaw para di ma-stroke. Yeah. Open your mouth. Hallelujah. Yeah, get excited. Jump up, dance around, run Amen. around. Oh. It's all good. Oh, tindog igsoon kung gusto ka mo lihok, lihok. Sayaw, kiay. Hallelujah. Oh, Okay. pwede ra, okay ra kayo. When we were out in the world getting drunk, we didn't mind dancing. Nga naman, like an idiot. kana. We didn't care what anyone thought. Oh. did we? Di ba? Nga naman lagi nga sa una igsoon, napata sa kalibutan. Mang diskuta, magkakigul-kigul gyud og sinayaw. Bahala na kung saan na diha, nagka-brief, nagka-panti-panti na diha. Ala, sayaw gyud. Di ba? They criticize us in church if we get excited. Oh. Oh, you're just emotional. Oh. You're Dayon, saying, right, I'm emotional. di ba? Naay mga muingon sa atoa nga, gala, naunsa man na sila, emosyonal raman kayo na sila. Ay nga naman di ay. Sa disco bitaw, emosyonal man po na sila, pero para sa demonyo man po. What do you call that you're doing out there? Oh, unsa may tawag ato? Di ba? Sayaw gyud, pinakigulag gyud. Sayaw ang Ginoo.
Oh. Come on. Wa man lagi ta iwaw sa una, karon di ta mauwaw para sa Ginoo. Okay. First of all, igsoon, you must be born again. Hallelujah. Una sa tanan, importante ni nga kinahanglan nga nakasigurado ta sa tong kaluwasan na tawo ta pag-usab. To qualify for healing, miracles, and deliverance, it's important that you be born again. Hallelujah. No, para madawat nato ang kaayuhan, kagawasan ug ang pagkakumpleto igsoon, no, ang tanan, ang mga milagro nga atong ang mga saad sa Ginoo kinahanglan una sa tanan nga matawo ta pag-usab. Born again ta dapat. To qualify for the promises of God, we should be born again. Para madawat nato ang mga saad sa Ginoo kinahanglan nga matawo ta pag-usab. Now, God in His mercy, I've seen Him heal lots of people that weren't born again. No, He'll igsoon, do it. no, tungod sa kaluoy sa Ginoo, bisag mga dili born again, ang Ginoo nagaayo gihapon, no, nagyapoy kagawasan nga nadawat. That's what He does. No, iyang ginabuhat kung unsa iyang ginabuhat. But when you've been walking with the Lord for a while, He expects you to grow up. Hallelujah. Apan kung taod-taod na ka, no, nanuig na ka, isa ka tuig na tingali ka nga nangalagad sa Ginoo, ang Ginoo mag-expect gyud na siya og pagtubo. You're not a bata anymore. No, kay ngano man, makita man niya nga di naman kabata doy, di naman kabata day. None of you are batas. You've been here too long. No, wala may bisan unsa nato diri nga bata pa kayo tungod kay taod-taod na mangyud pud ta, niini nga pamilya. So I don't hurt my feelings. Grow up. Mao nga dili siya masakitan kung moingon siya sa atoa nga lapanubo na. Okay. So, number one, we want to overcome ignorance of the word. The reason we don't receive the promises, the reason we're not healed, delivered, and saved is because of our ignorance of the word of God. Hallelujah. No una igsoon kinahanglan nga makadaog ta batok sa pagkaignorante sa pulong sa Ginoo. Tungod kay daghan ang dili makadawat og kaayuhan, kagawa og sa mga saad sa Ginoo tungod kay wala kabalo sa pulong sa Ginoo. Ignorante unsa ang saad sa Ginoo. Okay, so right now, Iksaon, this is where cooperation. We're going to repent for ignorance of the word of God. Hallelujah. None of us have any excuse for being ignorant Oo, about the word. tinuod jud. O kini igsoon, kinahanglan ta nga mo cooperate. Kita tanan kinahanglan nga maghinulsol. Magrepenta tungod kay magrepenta, maghinulsol ta tungod sa ato ang pagkaignorante sa pulong sa Ginoo tungod kay wala tay rason igsoon. Wa dili ta pwede nga mo rason nga Lord, wala magko kabaluan na Lord, no? Amen. You ready to repent? Andam na ka nga maghinulsol igsoon? Okay, let's repent. Okay, tara. Hallelujah. Sige, sunod ta sa iya. Lord, right now, in the name of Jesus, we as your Hallelujah. people, Yes, oh God. we repent for our Yes, ignorance Lord. of the word of God. Ginoong Dios karon isip nga imong mga anak, imong mga alagad na ginulsol kami tungod sa among pagkaignorante sa imong pulong. Lord, we have no excuse for being ignorant of your word. Ginoong Dios, wala kami rason sa among pagkaignorante sa imong pulong. You gave us the word of God, you gave us the Bible, you gave us the Holy Spirit. Imo ming gitagaan, Everything we need for life and godliness, and we have no excuse, so we repent. Now we ask you to forgive us and wash us clean from the sin of ignorance. In the name of Jesus. imo ming gitagaan sa pulong sa Ginoo na aming Bible na namo ang Holy Spirit, imong gihatag namo ang tanan nga among gikinahanglan aron nga magkinabuhi isip nga Dios nun nga pagkinabuhi nangayo kami pasaylo among ginulsulan ang among sala sa pagkaignorante sa imong pulong ug salamat nga imo kaming gihugasan sa imo ang dugo sa pangalan ni Jesus. And number two, Ikaduha, the reason we don't receive the promises of God is unbelief. Ikaduha ngano nga dili ta makadawat sa mga saad sa Ginoo tungod sa dili pagka matinuohon. The plain unbelief. No, dili pagka matinuohon. We know what the Word of God says, but we refuse to believe it. No bisan og nabasa na nato, nadungog na nato kabalutaon sa sulod sa pulong sa Ginoo, pero dili gihapon nato tuuhan. And by the way, so to say we believe it and then refuse to apply it in our life, that's not belief. Oh. That's unbelief. Igsoon pag moingon ta nga ay nagtuo man ko ana, wala man ko'y kontra ana, pero wala nato giaplikar, wala nato gigamit, wala nato gilihok, dili na tinuod nga pagtuo. Dili pagka matinuoho na. Right now, we're going to repent for practicing unbelief, for allowing unbelief in our life. So karon po igsoon ato ang magrepenta, maghinulsol ta tungod sa atong dili pagka matinuohon sa atoang kinabuhi. In the name of Jesus, Sa pangalan ni Jesus, we ask you,
Lord, to forgive us for our unbelief. Mangayo mi og pagpasaylo sa amoang sala sa dili pagkamatinuohon. Forgive us for allowing the unbelief in our heart. Pasaylo ami tungod kay gitugutan namo ang dili pagkamatinuohon sa amoang kasing-kasing. We ask you purify our heart by the blood of the Lamb right now. Putlia ang among kasing-kasing pinaagi sa kalayo sa nating karnero karon. In the name of Jesus, thank Sa, you, Lord. sa pangalan ni Jesus, salamat Ginoo. Sa imong pagpasaylo kanamo. Thank you, Holy Spirit, for helping us to overcome the spirit of unbelief. Salamat bala ang espiritu nga madaog na ang espiritu sa dili pagtinuohon. And we cast out the spirit of unbelief in the name of Jesus, and we loose the spirit of the Holy Spirit to take its place now in Jesus' name. Hallelujah. Ug among ginapalaya sang espiritu sa dili pagkamatinuohon sa pangalan ni Jesus, ug among ginabuhian ang balaang espiritu nga maoy mopuli karon sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Number 3, unforgiveness. Ikatulo, dili pagpasaylo. Unforgiveness will keep us from receiving the promises of God. Ang dili pagpasaylo igsoon maoy makapugong nato sa pagdawat sa mga saad sa Ginoo. So we need to repent right now for our unforgiveness. Nagkinahanglan ta igsoon nga maghinulsol sa ato ang dili pagpasaylo. Some of us need to forgive ourselves. Ang uban nagkinahanglan nga pasayloon ang atong kaugalingon. You don't have any right, you don't have any more right to hold unforgiveness against yourself than you do against anybody else. No wala kay katungod igsoon nga dili pasayloon ang imong kaugalingon sa samang pamaagi nga wala pud tay katungod nga dili mo pasaylo sa ubang tawo. Some of us need to forgive God. No ang uban kinahanglan nga pasayloon pud nato ang Ginoo. Not that God ever sinned, He don't need forgiveness, but when we blame God for something that did or didn't happen, No, we need to forgive Him and let that go. Hallelujah. We need to speak to Him and say, I'm sorry. I thought you needed. I needed you to do something for me you didn't do. I'm sorry that I blamed you. Oh, no igsoon dili man agi kay naay sala si Lord sa atoa tungod kay di man siya makasala gyud. Wala siya sala. Apan usahay no ato ang ginabasol ang Ginoo ba. Labi na kung natay gipangayo, dayon wala gihatag sa Ginoo or naatay gihangyo sa Ginoo dayon lahi ang iyang gihatag sa ato or wala gyud ta niya tubaga sa ato ang gipangayo sa Ginoo dayon malahi na dayon ang ato ang pagtagad sa Ginoo. Di man nimo ko tagaan, di wala man ko nimo gipangga. No mangayo tag pasaylo igsoon. Moingon ta sa Ginoo, Lord, pasaylo ako tungod kay nagtuo ko nga kinahanglan nga abi nako nga kinahanglan tagaan gyud ko nimo sa tanan akong gikinahanglan o gipangayo. The Holy Spirit, right now, we ask you to reveal into our hearts, is there anyone we have not forgiven? Amen. Balang espiritu tabangi mi nga mapadayag sa amo ang kasing-kasing kung naabay tawo nga wala namo na pasaylo. Do we need to forgive ourselves? No, kinahanglan ba namo nga pasayloon ang among kaugalingon? Do we need to forgive you? Kinahanglan ba namo ka pasayloon? Is there somebody we think we forgave but we didn't really forgive them? Na ba mi tawo nga gihuna-huna o naghuna-huna mi nga napasaylo na namo apan wala gyud namo tinuod nga napasaylo. Holy Spirit, show us right now. Malaang espiritu ipakita namo karon. Lord, whoever you reminded us right now, we forgive them. Lord, kung kinsa man kini nga imong gipahinumdum kanamo amo silang ginapasaylo. We forgive them for what they did to us. Amo silang ginapasaylo sa kung unsay ila ang gibuhat kanamo. We forgive ourselves for all of our shortcomings and our failures. Among ginapasaylo ang among kaugalingon sa amo ang kapakyasan, kaluyahon. We ask you, God, to forgive us for blaming you for things we thought you should have done that you did not do. Og pasayloa pod mi Ginoo tungod kay nagtuo mi nga naa kay angay nga buhaton para sa amoa imbis nga bisag dili nimo kinahanglan nga buhaton para namo. We repent, Lord, for blaming you, Naghinulsol mi tungod sa among pagbasol kanimo. for not stopping them for doing that to us. No, tungod kay nagbasol Lord pasayloa pod mi nga naghuna-huna mi Lord nga nganong wala nimo sila gipugngan sa ilang pagbuhat ato kanamo. Thank you, Lord. Salamat Ginoo. We apply the blood of Jesus right now Among ginaaplikar ang dugo ni Jesus karon to the spirit of unforgiveness in our hearts. sa espiritu sa dili pagkamapinasayloon sa among kasing-kasing. We lose the forgiveness of the Lord. Ug among ginabuhian ang pagpasaylo sa Ginoo. We ask you to help us to forgive. Ug among ginapangayo nga tabangan mo kami sa pagpasaylo Let it go. nga amon ning buhian. We apply the
blood of Jesus. Among ginaaplikar ang dugo ni Jesus karon In the name of Jesus. sa pangalan ni Jesus. We declare our freedom Among gideklara ang among kagawasan from unforgiveness in the name of Jesus. gikan sa dili pagkamapasayloon sa pangalan ni Jesus. Wow. Thank you, Lord. Wow. Lethargy. Pagkatinapulan. Lethargy will keep us from receiving. No, ang pagpanapol igsoon mo'y makapugong nato sa pagdawat. It's a spirit. Espiritu na. We think, oh, we're just lazy. No, usahay kay nagtuol lang ta ba nga ay katapo. Yeah, our flesh is lazy and rebels against God. Tinuod igsoon ang ang atong unod tapulan gyud na siya unya rebelde sa Ginoo. So we need to repent for allowing that to happen. No, kinahanglan pud ta maghinulsol igsoon tungod sa pagtugot nato ana. We're going to take authority over that spirit of lethargy. No, kinahanglan nga ato ang pakigbisugan kining espiritu sa pagkatinapulan. Lord, we repent right now for being spiritually lazy. Hallelujah. Yes, Lord. Naghinulsol kami Ginoo tungod sa amuang espiritual nga pagkatapulan. We repent, Lord, Naghinulsol kami Ginoo for the sin of omission, tungod sa among sala sa pagwala pagbuhat sa angay buhaton. where you said that to know to do good and you don't do it, for you it is sin. Tungod kay nagingon ka nga kung kabalo kami nga angay ning buhaton apan wala namo gibuhat nakasala kami. We repent for that sin right now in the name of Jesus. Ug amo kining gihinulsulan karon sa pangalan ni Jesus. We ask for your mercy and grace, God, Nangayo kami sa imo ang grasya ug kaluoy. to deliver us and to set us free. Nga himuon kaming gawasnon, himuon kaming maayo ug himuon kaming tibuok In the name of Jesus. sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Salamat Ginoong We Dios. renounce that spirit of lethargy. Amo kining ginabawian og gahom. Renounce it in the name of Jesus. Hallelujah. Dili na kami konektado niini nga espiritu sa pagkatapulan. We thank you for breakthrough Salamat sa kagawasan in the name of Jesus. sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. We repent, Salamat Ginoo. we repent for allowing that spirit to dominate us. Pasaylua kami Ginoo tungod kay gitugutan namo kini nga espiritu nga mo dominar o magbuot ka namo. We thank you that you're helping us, Holy Spirit, to overcome our flesh. Salamat nga imong bing ginatabangan bala ang espiritu nga madaog ang among unod. We release right now Among ginabuhian karon the Holy Spirit to us. ang balahang espiritu karon. She wasn't sleeping. She was repenting. Kabilog natulog ka. So, we thank you, Lord, for giving us that spirit of discipline. Amen. See that spirit. Yes, Lord. Amen. Salamat, Lord, sa espiritu sa disiplina, Ginoo. Ug amo ning ginadawat sa amo ang kasing-kasing nga naa mi espiritu sa disiplina. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Woo! Wow. That feels pretty good. That's true. Woo! All right, number 5, Ikalima, pride. garbo. Pride. Garbo. Sabon. Dad, I'm not prideful. Nung basin makaingon tayo igsoon ba nga, ay ako dad, wala man ko'y garbo. Oh, rejecting the word of the Lord is nothing but pride. Igsoon, ang pagsalikway or ang dili pagdawat o pagtuo sa pulong sa Ginoo, garbo na. Rejecting what God said about you Oh. is nothing more than pride. Ang dili pagdawat sa kung unsay giingon sa pulong sa Ginoo mahitungod sa imoa, garbo ang tawag ana. When the word of God says you're more than a conqueror and you say, no, I'm not, that is pride. Kung ang pulong nag-ingon nga usa ka madaugon, labaw pa ka sa usa ka madaugon, unya mo ingon ta ay dili man na tinuod. Garbo ang tawag ana. How is that pride, Dad? Oh. You think you're smarter than God. Oh, ngano nakaingon si Daddy garbo tungod kay kung atong isalikway ang pulong sa Ginoo, mura ta gaingon kang Lord, Lord, mas bright pa ko nimo. Who are you to doubt the word of God? Ha, kinsa man ka para magduha-duha sa pulong sa Ginoo? You understand? Nasabtan nimo? I want you to understand so that we can repent. No, gusto nato nga masabtan nato para makahinulsol ta. It's not for condemnation, No, it's dili for ni repentance. dili ni nga duton ta or ikondenar ta apan para maghinulsol ta. There's different forms of pride. Lain-lain ang porma sa garbo. Right, that's right. Mm. So
So we want to repent right now. Namo maginulsol karon Ginoo tungod kay among gitugutan ang garbo sa mo ang kinabuhi. In the name of Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Lord, we ask you to forgive us for thinking we know more than you. We're smarter than you. Pasaylo ami Lord kung nagtuo og naghuna-huna mi nga mas bright pa mi nimo, mas maalamon pa mi nimo. We repent, Lord, for giving into our feelings and emotions Naginulsol. over what your word says. Among gihinulsulan Ginoo tungod kay among gitugutan ang among pagbati kaysa sa kung unsay giingon sa imo ang pulong. Thank you, Lord. We apply the blood of Jesus right now Amen. Salamat Lord. Amo ang ginaplikar ang dugo ni Jesus karon on the spirit of pride. sa espiritu sa garbo. We receive the blood. We receive your forgiveness A- right now. among ginadawat ang imong dugo, ang imong imo ang pagpasaylo kanamo karon. We decree and declare we're not going to give in to these spirits anymore. Hallelujah. Among gideklara, among gimantala nga dili na namo tugutan kini nga mga espiritu karon. We decree and declare the moment that we have a feeling and emotion, we're going to submit to God, we're going to resist the devil, and he's going to flee. Hallelujah. Hallelujah. Among gideklara nga sa diha nga naami mabati, among kining isubmitar sa Ginoo, among sulan ang yawa ug mukaratil og dagan ang yawa. And we loose the spirit of humility. Amen. We loose the spirit of humility to us right now. Hallelujah. In the name of Jesus. Among ginabuhian ang espiritu sa pagkamapainobsanon kanamo karon sa pangalan ni Jesus ug among ginadawat ang espiritu sa pagkamapainobsanon karon sa pangalan ni Jesus. Receive that spirit of humility. Among ginadawat kini nga espiritu sa pagkamapainobsanon. Where we're going to believe the word of God regardless of how we feel. Diin nga among tuuhan ang pulong sa Ginoo bisag unsa ang among mabati. I really am more than a conqueror. Tungod kay tinuod gayud nga ako usa ka labaw pa sa madaugon. Ingon ka. You say it, Exalt. Ing na igsoon. Isulti. More than a No? conqueror in Christ Jesus. Hallelujah. I am more than a conqueror in Christ Jesus. I am the head and not the tail. Ako ang ulo, dili ko ikob. I am above and not beneath. Na ako dili ko ubos. I am who God said I am. Ako ang kung kinsa ang gingon sa Ginoo nga mao ako. I am the righteousness of Christ. Ako ang pagkamatarong ni Kristo. If God be for me, who can be against me? Kung ang Dios dapig kanako, kinsa may makapildi nako. Do you believe it? Imong gituohan igsoon. Hallelujah. Tinuod na. How are you feeling? Exalt? Kumusta imo ang gibati karon igsoon? Are you feeling a little bit more free? Ha? Naa ka ba kay nabati nga kagawasan? Ha? Gaan-gaan na ba? I'm telling you right now that God is healing you right now. God's healing your body. God's healing your mind. God's healing your soul. Amen. The Spirit of God is on you. Amen. Ang Espiritu sa Dios igsoon naa diri karon. Kauban igsoon dawata nga ginaayo ka sa Ginoo, ginahimo kaniyang gawaston sa imong panghuna-huna ug mga pagbati. That heaviness is leaving us in the Hallelujah. Yes. Kanang imong gibati nga kabug-at igsoon, mubiya na siya karon sa pangalan ni Jesus. We loose the spirit of joy. Hallelujah. Amen. Joy. Ug among ginabuhian ang espiritu sa kalipay sa Ginoo, ang kalipay sa Dios mao ang atong kusog. Hallelujah. Don't hit me. I didn't do it. Don't hit me. Okay. Number 6, lack of persistence. Kakulangon sa paglahutay. We need to repent for our lack of persistence. No, kinahanglan po di ay ta nga maghinulsol tungod kay kulang ta sa paglahutay. Or sa pagkamapadayonon. We quit too early. Dali ra kayo ta mo give up, dali ra kayo ta mo hunong. No, dali ra kayo ta mo mubigay. Oh, I'm not healed yet. I'm still the same way. Maingon man dayon ta nga wala pa man kunaayo. Mao ra man gihapon. Ako ra man gihapon eh. Ako lang naman to. Si Natoy. Natoy lain. It's like if you go on a diet. Anybody ever go on a diet? Kinsay nakasulay diri nga mag-diet ko no? Kana magpaniwang. So you diet for one day and you go on the scale. Nothing's happening. I Diba? quit. Oh, nag-diet, kintali ka, dayon nagtimbang ka, din paglantaw nimo wala may nakuha. Isa pa gani ka adlaw. It's what we do in the spirit. No, kasagaran ingana po nang atong ginabuhat sa espiritu. See any results? Nothing's happening. Oh, no moingon ta nga wala man koy nakita nga resulta, wala may nahitabo. Right?
Lack of persistence. No kakulangon sa paglahutay. Oh, I fasted, Dad, for 3 minutes today. Dad, nagpuasa man ko tulo na ka minuto. I was trying to fast, but then my asawa ate in front of me. And I have no resistance. Or maingon Oh, ka. I know that one. Lord, nagpuasa man unta ko, Lord, dayon kay nikaon man ang akong asawa sa akong atubangan, wa ko kapugong. Yeah, I blow it all the time. Do you? Oh, tinuod ako pod. Diba? Bisa si Daddy Igsoon, mapakyas pod siya ang fasting. Just start over. Oh, ang Start importante again. ana ka. Don't Oh. quit. Ayaw hunong. Padayon, ayaw undang. Agi kay natumba ka, mo stop na lang ka. Do it, didn't he? He blaming you. Yeah. Hallelujah. We will repent for blaming others. Maginurusol po daw ta sa ato ang pagbasol sa uban. Yeah. That's pride. Ow. Pride ka, Dad. Oo. Yeah, that is Pride na right. daw. Garbo gyapon siya. Diliwang ko na. Oh. So we have to stop blaming our parents Hallelujah. Amen. for our own fault. Oh. Igsoon, dapat undangan na nato og kana bitang basol ang atong ginikanan sa atong mga sayop nga mga pagpili. Pray for your parents. No? Pasayloa ang imong ginikanan. Dayon ni ampo imong ginikanan. Ayaw nagkuan si mama manggod sa una, si papa manggod sa Stop una. blaming our igsoon, Oh, or undangi og basol imong igsuon. Sakto or na. our banas, or our asawa. Or ang imong bana bagha, imong asawa. Your spirituality is not their fault, or your lack of, it's not their fault. Tungod kay ang imong kadasig or ang kakulangon sa kadasig nimo igsuon, wala may laing sala ana.